karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Unsa? Ano di katawa man ka? Lira. Ako? Matintal ni Alexa? No way! Kung mauna, ako ni mo assist ni mo. Pulihan ako na sa Alexa. Dili mahimo. Iyan, Lira, di mo mahimo ang trabaho sa usa ka assistant? makatuna ni nako iyan. Di lagi mahimo. Mabdus ka. Gamay pa mas akong tiyan. Dili pa ni maon sa bisa mo trabaho pa kung baayo. Di ko ganahan. Unsa? Dili ka ganahan nga ako ang mahimo ni mong personal nga assistant? Dili. O ganag dili man. Hatagi ko grason iyan. Basta. Mas maayo ng lain-lain tagtrabahoon, Lira. Pwes, kung dili ka gusto nga ako mapuli ni Alexa, pangitaglain nga makapuli niya. Palayuan ang bayhana, kay magdanag ti malas sa mong kinabuhi iyan. Ay kung butis akong mga buhaton, Lira. Labi na gid sa parte sa akong trabaho. Dili lang na ako personal assistant si Alexa. Suhito na siya pasikot-sikot sa mong negosyo. Busa, siyang gikinahanglang ikauban ako kanunay. Haog ako. Unsa naman ako? Dekorasyon na lang ko sa mong kinabuhi, mao ba? Ay, ano naaran ni mo kung saan mo pagsabot? Basta ako, gipasabuti ka sa sitwasyon. Business ni, wa ni personalay. Bantay lang ka, ha? Basi mahibawaan na lang namo nga mabdos na day sa Alexa si mong anak. Gusto na! Oh, iyan. Nakaw na, bi? Balik na si mong kwarto. Ug ay nagugsulsuli ang hugaw ni mo huna-huna. O gano'n masuko man ka, ha? Igor ako nagsultis posibleng mahitabo. Di na mahitabo. Kung dili ka gusto mahitabo na, palayuan ng Alexa. Tungod kay laki-lakiho ng dako. Gawas na! Gawas na! Iyan, ang sama ka! Kasaputo na ba ni mo? Ako di ka gustong mapiksan sa kusapot. Gawas na! Gusto kong maghuna-huna nga ako ra. Iyan! Kinsa man gid ka, ha? Carlos Sanchez. Good morning. Hi! Good morning, Ed. Ansa man, gusto ka nga anita sa kilid sa swimming pool, mamahaw? Oh, kung mahimo. Pero, unya na. Kumusta ang iyong pagpangita na ng Carlos Sanchez, Alexa? May nakitaan mi pero klaro kayo nga dili siya. Si iyan ang makatubag sa tanan. Wa makailan ako ang maong lalaki o masakiton pagit siya. Daghan ang Carlos Sanchez sa Facebook, pero ang uban, dili ilang now ang profile. Mao ba? So, lisod siyang ilhon. Medyo lisod yun, Ed. Pero mailhan ra niya namo siya. Kumusta ang Isla Verde? Okay naman. Gusto ko nga mag-opening na dito. Pag hunaon na og ma-invite nga makatabang nato sa pagmarket ini. Okay. Kamong duwa si Ian gihapon ang mupalambo sa maong rest house, Alexa. Okay. Kano sa kaman maduaw sa maong isla, ha? Kamo na ang manto sa isla, kamo si Ian. Oh. Human sa pamahaw, mag-meeting na tulo. Asa man ka iyan? Mag-meeting Miss Papa og si Alexa sa library. Apel ko. Kaming tulo ang mag-meeting. Mo nang gisulti ni Papa. Busa, wakay labot. Pero nagtrabaho naman ka ubos mong amahan. Way labot ang imong department sa mong meetingan, Lira. Busa, wakay labot. Pangita na lang lingaw.
Panuway. Sige gyud iyan. Itukmod gid ko palayo nimo. Magmahay gid ka kung ibaliwa na lang ko nimo. Unsa ba atong mitingan pa? Bahin kini sa Isla Verde. Kung unsay ngan ini. May nga na ang Isla Verde pa. May nahuna-hunaan ako. Okay. Unsa man eh? Casa de Carolina. Di ba? Mao man ang inyong sabot ni Mama? Siya ang nakagusto og maayo sa maong isla. Okay. Kung mauna ang imong gusto, anala sige. Casa de Carolina. Og inyo ning duha ni Alexa nga negosyo. No! Nga na dili mo kumahimo mo ato sa Isla Verde. Pagbuot ni Papa nga kami lang ni Alexa mag-uban dito. Noong sa naman yung taon ng imong amahan, oy. Mura mahinong kinigilawag siya mong ina-ina. Lira, turungan ang silutihan mo, ha? Mabatian ka, Papa. Okay nga no dili tinuod. Nga no ganito mo sugot man siya nga yung asawa ang muuban ni mo kanunay. Di ba sa naman ang magtiayon? Pero nga no mas daghan man og time si Alexa nga igahin sa pag-atiman nimo kay kang papa nimo nga masakiton. Wa pa kita nimo mahuna-huna iyan. Lira, wa ko maghuna-huna, ana. Trabaho lang ni nga mo. Ug ayaw na lang pagreklamo, gud. Pabilin ka din, og magpabilin ka. Period. Unsa? Sila gyud si Alexa ug iyan ang muatiman sa Isla Verde. Mao na tita. Noon sa naman sa Tito Ed, oy. Mura naman hinuna siya giango-ango na. Shh! Kalma lang. Ado na gyud kini rason, Lira. O kung sa mga rason na, ha? Tita, wa ko'y nakitang rason. Ang akong nakita, mo nga yabag ang mga plano ni Tito Ed. Tinuod ko di ay ang gisulti ni Ed. Gusto siya nga magkasuod sila si Ian ug Alexa. Unya ako ang mawani. Mabilin ko. Pirmi ko malayo ni Ian. Kinahanglang maning kamot ka nga makauban ka, Lira. Karon kang payhana ka. Hello, Carlo. Oh. Husto ka. Doon na kay problema. Kinahanglang tabangan ko nimo. Unsa? Wa pa ko makasulti pero may tabang ka na sa kong problema? Oh. Unsa may kibuhat nimo? Ha? Carlo? Delivery para ni Alexa. Oops! Wow! Buwag na sa mong chocolate. Perme, sir? Kumpanya gining inyo doon? Ha? Oo. Okay. Ako na ni pirmahan. Sige. Pirmahan na. Gusto mo nagpadaini? Ha? Nga may klaro ng imong resibo? Usam nga ining inyong kumpanya, oy? Ha? Ano ba sigam ng mata ni mo? Parang kaginsa ng buwak, Binoy. Kung an pa kang mamalik sa bossing? Ikay nag-deliver? Oo, sir. Solo na sa office. Ay, di. Kailan ko, sir. Kailan ko. Hoy! Hala. Huwag pa rin ko kapirma sa mga klaro pirmahanan. Gugda siya, Binoy. Bossing. Hoy! Huwag ako, hoy! Ang buwak. Alexa! Iyan? Pongpong sa buwak? O gikan na sabi ni Carlos Sanchez. Nagpada siya din sa opisina? Buti ba sabot nga? Suhito siya sa imong mga lakaw. O gusto gid siya nga mag-away mi si Papa nimo? Kinsam ginitawhan. Boss, na nakasibat siya, oy. Pero, nahog yung pitaka, o ni Ao. Kinsa nakasibat, ha? Ang naghato na ng buwak. Ang binay pita ka, Binoy. O ni Abusing, o. Awa na, sakpa na gining mouse camera.
Jeteroa? Mao na ang pangan sa naghatod sa buwak para nako. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!